imbes ang Ginoo muhatag og nindot nga katawa, inigtan-aw niya muhilag siya kay ang imong trabaho mura naman ninog Sodoma gumura. Wa na'y giilang balaod sa Dios. Nagsakit ka, napurdoy ka, namatyan. Unsa pa ang mga nangahitabo? Sige kaghangyo sa Dios parehas ni Abraham. Pero akong pangutana, gitubag sa Dios, ako nasayod gitubag sa Dios. Ako nasayod gitubag ka sa Dios. Ang problema lang kay ang tubag sa Ginoo imong gidawat, giayo imong balatian, giayo imong pagkapurdoy, giado ang imong mga kabataan, giplastar ang imong mga anak. Karon ang pangutana, nang hangyo man kas Ginoo, karon kung ang Dios mo hangyo nimo, asa man ka? Sa kaayos Ginoo magampo ta. Amahan namong balaan yaning mga orasa. Nagaampo ug nagapangayo no usab kami kanimo. Daghang salamat Ginoo sa pila ka mga gabi nga ikaw nagpandong sa matag usa kanamo. Ug ang imong grasya igo nganhi kanamo nga kami magkalahutay. Yaning ikalimang gabi. Hatagi na usab kami o Dios sa kaalam mo kay balong langit ng Espiritu sa Dios. Aron among mas masabtan ang pulong na pud sa Ginoo. Kining tanan namong ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ang atong topic ni aning gabi una, giuluhan kani siyag forbidden look. Ha? Unsay pasabot ana? Ang ipinagbabawal na tingin sa Tagalog pa. Pila ka tuig ang milabay mga kaigsunan. Ang atong Dios pertigyod kamaayo. Ganahan kay kuan ng statement ba nga gibuy-an sa usa ka manunulat nga gipanganlan og si Mrs. White. Ingon siya mga kaigsunan, in times of crisis, God will really send somebody to save His people. Panahon gani mga kaigsunan, sa mga kalamidad o mga problema ni aning kalibutan na, bisan pa nagpakasala ang iyang katawan, ang Dios mo padalag yung tao para badlungon ang iyang magkatawan. Aron sa iyang paghukom, aron sa iyang paghatag sa maong hukom, ang iyang magkatawan makabalik pa diha sa dili pa moabot ang paghukom. Yaning panahon na mga kaigsunan, iyang gipadala si Abraham. And we know Abraham was called the father of all nations. Gani, ang mga bituon gisaad nga na kaniya. Samtang siya nagtulog mga kaigsunan, dunay manulunda nga mibisita kaniya. Ikaw mga kaigsunan, nung bisitaong kag manulunda, usahay ang labas na to na limungawan ta. Gibisita si Abraham mga kaigsunan. Ha? Sa iyang pagbisita ng maong dapita, na ay mensahe ang Dios. Di man kagamiton sa Ginoo nga ikaw ipadala mga kaigsunan. Duha ra man gyud padulungan nato gyud pod. Og dili ka magamit sa Dios nga ikaw ang iyang mensahero, ikaw ang iyang mensahian. Naay mensahe ang Dios nga gihatag ngadto kang Abraham. Ang maong mensahe mga kaigsunan, nagtindog sila kauban sa maong manulunda og ilang gitan-aw ang syudad. Basig ang gitanaw ato nga syudad, no? Basig ang Cagayan, Tagum City, ug unsa ka to nga syudad ang gitanaw nila, no? Pero kay in the Old Testament man, ang balaang kasulatan mga kaigsunan, gitanaw sa manulunda kauban ni Abraham ang syudad sa Sodoma ug Gomora. Gani karon akong nahibaw-an sa ako ang pag-study nga ang Sodom ug Gomora lahi nagngalan. Ginganlan na nag-Sin City. Kaya ang Sodom o Gomora kanhi, mao ang pinakabibo. Naa dito tanan mga kaigsunan. O kanang picture nga inyong nakita diha karon. Mao po na. Anak kabibo mga kaigsunan dito sa panahon sa Sodom o Gomora. Tanan nimong gusto na. Tanan nimong nga pagpalapason na. Tanan nga mga pamaagi nga ikaw mahimong core breaker naa dito. Pero kadtong syudara, gisugo ang manulunda, gipukaw si Abraham, nagtindog sila, nagtanaw sa maong dapit makaigsunan, ang Dios nagtanaw nga naghilak.
In taon mga kaigsunan, kung ako ang gipamalandungan sa diyang ako ning gistudyuhan ba, makatulo ba atong luha, no? I don't know, og sa inyo mutulo ba inyong luha? Grabe tong inigdungaw sa Ginoo sa imong pamilya. Imbis ang iyang plano sa imong pamilya perting nindutan, mura naman yun og sudumag gumura. Oh, pagtanaw niya sa imong trabaho ba, imbis ang Ginoo muhatag og nindot nga katawa, inigtanaw niya muhilak siya kay ang imong trabaho mura naman yun og sudumag gumura. Wa na'y giilang balaod sa Dios. Wa na'y giilang nga perimeter sa pagkamatarong mga kaigsunan. Ingnana ba na imong ginahimo ron mga kaigsunan? Ato ba kanunay gipahilak ang Dios? Sa panahon nga siya mudungaw, mutanaw, gikan sa langit mga kaigsunan, iyang tanawon ang usa ka tawo nga iyang gipakamatyan, usa ka tawo nga iyang giulaan sa dugo, usa ka tawo nga giantos niya ang kasakit para lang malipay ka. Pero inigdungaw, mura namin inuog Sodoma Gomora. Napuno sa mga kumpites ang atong mga panglawas. Napuno sa mga hudyaka kining atong kinabuhi mga kaigsunan, pero wa malipay ang Dios. Tinuod, komportable ka diha kung asa ka karon. Tinuod, gipanalanginan ka sa Dios og trabaho. Gipapasar ka, unsa man ay gipangayo nimo sa Ginoo. Pero basi jud baya na pod, pagdungaw sa Ginoo, maumao nagsudom og gumura imong pamaagi. Di na ta muila. Pero ang Dios maayo gyud, perte kamayo. Iya ngadto sa diha nga si Abraham mga kaigsunan. Nakita usab niya ang pagdungaw, pagtan-aw sa maong syudad. Uy, ingon ang balang kasulatan. I will go down, ingon sa Genesis Kapitulo 10, versikulo 21, nga nag-ingon, I will go down to see if their action fully justify the outcry that has reached me. If not, I will find out. Unsa kuno? Muduaw ang Ginoo na pod. Niya na po'y visitation, na po'y sumon ng Ginoo. Ikaw, Igsoon, kapila na magkagisumunan sa Dios, wag hapong kang balik. Pila naman ka mga sumon letter ang imong gidawat sa Ginoo, pero imo rang gibaliktad. Kanang ako, nahimo man kong lupong taga-pamayapa. Pag naay sumon nga katulugan ni kandili ka magpakita dito, dito na yun na ihibutang sa taas-taas. Kapila na kagisumunan na po'y sumon, no? Ingon na po ng Diyos, munaog ko, akong tanaw ning mga hilak nga sige justify nga matarong kuno sila. How many times you justified yourself in front of God? Nya imong giniingnan ng Ginoo, matarong man ka? Naugan ka sa Dios, bi ako nang tan-aon. I will find out. Nga kanang imong pagrason, kanang imong pagjustify, igo ba na nga tagaan ti ka og memorandum nga approve? Mo ni gihimo sa Ginoo ngadto. Giingnan niya si Abraham, akong bisitaon. Karon makaigsunan, kahibaw gyud si Abraham. Kahibaw siya nga kanang bisitaonon. Kahibaw po siya sa Ginoo nga ang pagbisita sa Ginoo maumaog yun ni Tower of Babel ba? Kaya naamag yun siya kahibalo. Sa dihang mitalikod ang maong manulunda. Kay mulakaw mo pauli sa langit. Uy, si Abraham nang hangyo. Tanawan siya giyon sa balang kasulatan. Abraham step forward. Uy, iyang gigukod ba? Sa gadali lang, and said, will you really sweep away the righteous with the wicked? Imo bang patyon pod ang mga matarong ubanon aning mga dautan? Tanawa, kabalo na gyud si Abraham daan. Munang iya daang gihukod. Mga kaigsunan, mangutana ko ninyo. Kanang imong kinabuhi ba, kapila naman na nimong gihangyo sa Dios, niya hangtod karon? Balik-balik ra gihapon? Nagsakit ka, napurdoy ka, namatyan. Unsa pa ang mga nangahitabo? Sige kagangyo sa Dios parehas ni Abraham. Pero akong pangutana, gitubag sa Dios, ako nasayod, gitubag sa Dios.
Ako nasayod, gitubag ka sa Dios. Ang problema lang, kay ang tubag sa Ginoo, imong gidawat, giayo imong balatian, giayo imong pagkapurdoy, giado ang imong makabataan, giplastar ang imong mga anak, karon ang pangutana, nang hangyo man kas Ginoo. Karon kung ang Dios mo hangyo nimo, asa man ka? In taon, simpur kang hangyo si Ginoo. Tulo ra man gyud ni akong ganahan gyud sa pagpangalagad. Hangyo ang Dios nga magampo gyud ka. Di ba mo na yung gihimo siya mga disipulo? Pag-ampo mo din kay mag-ampo po ko dito. Pagbalik sa Ginoo, sakit kay pamalandungon, nanghangyo ang mga disipulo, gihatag sa Dios, karon kay nanghangyo ang Ginoo, wa gihatag sa disipulo. Nangatulog og nanghagok ang mga disipulo. Pag-ampo mo, hangyo naman sa Dios. Ikaduhang hangyo sa Ginoo, basahan yung balang kasulatan. Namang yun po na record sa balang kasulatan, di ba? Search the scripture. Ganiingon po na sa Pidadayag 1:3, bulahan ang taong gabasa, gapaminaw o gatuman. O, hangyo na po na. Ihangyo, nga mubasa sa balang kasulatan, kaya atong makaplagan ang tinudanay. Ikaduha mga kaigsunan, himuan ninyong batasan ang pag-adto sa simbahan. Kaya gani ang Ginoo, Lucas 4:16, nahimong batasan sa Dios, it was his custom to go to the synagogue. Hangyo. Nangangyo si Abraham, imo bang patyo ning mga matarong iuban aning mga dautan? Pagkasayang na lang po na, Lord, oy. Pwede manghangyo. Kung imong tanaw ng istorya, nanghangyo si Abraham, kung naay 50. 50 lang. Kamatarong, kabalo na lagi si Abraham nga inigbisita sa Ginoo bungkagon gyud na. Kung dunay 50, imo bang sunugon? Imo bang gobon o sa gingon, tanawa, I will not. Dili niya bungkagon. For the sake of the 50, og ato nga nahibaw-an, nga nagkaubos, 40, 30, 20. Gipadugay-dugay ni Abraham. Tanawa sa gingon sa balang kasulatan. Genesis Kapitulo 18, versikulo 26. God said, ang Dios misulti, kung ako makakita og 50 ka mga dissenting mga tao, tanaw ang word 50 decent. Mayroon ka disente, mao gyud ning mga tao nga gipangita sa Ginoo, mga matinud-anon, sumala pa sa balang kasulatan. Sa Juan 4:24, mao ning mga tao nga nagsimba sa Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. Kung makakita kong mga dissenting mga tao diya sa Sodom, I will spare the place for them. Pagkaninduta niya, pila ka tao atong nas panahon sa Sodoma o Gomora. Tungod lang sa 50, dili na laglagon sa Dios ang Sodom and Gomora. Karon mangutana ko ninyo, kanang inyong balay, pila may balaan diya be? Diya sa inyong gitrabahuan, pila ka buok mo balaan diya? Kay kung wa, surugo na. Kasimple. Diya sa inyong simbahan, pila man mo kabuok balaan diya, usbon ko. Ang balaan nga gisgutan sa Dios, sa Juan 4:24, they worship me in spirit and in truth. Kadto ng mga tao, mga kaigsunan, nga dili mangunay og paak sa membro sa iglesia. Kanabang ikaw mismo, di ba ka mangunay pangdaot sa imong kauban simbahan, kauban sa trabaho, disente ka, inosente ka, karon pila mo kabuok diha balaan. Kaya ang Dios, mga kaigsunan, naminaw kang Abraham. God was listening at the time. Sige, pangitag 50. Pila ka kabaok ang makaplagang balaan diha sa imong balay. Kay kung wa sultian ta kadaan, sunugon yun na, di gani ka muhang daan ron, papildig yun ka, mapukan yun ka, kanang kalipay nga inyong ki-enjoy nga reunion, kanang kalipay nga pamili-pamili, kanang ingon-ingon mo nga basa ka ng hana, mamublima ka na sa panahon, sultian ta kadaan. Kaya di na mo ipangita sa Ginoo, di saan pag-imo ning baliktad-baliktad ron, ningon ba na yung Diyos, panarbaho dito, ay lang kog tagda. Waloy.
bisan sa imong trabaho, bisan sa imong kinabuhi, bisan sa imong pamilya, bisan sa imong simbahan, bisan sa bisag asa ka, ingon na balang kasulatan, ikaw gani ang musimba, nagunahuna gani kamo adtong langit mga kaigsunan, spirit and in truth. That's what the Bible says. You cannot deny the fact. This is the Bible. God was listening. Naminaw. Naminaw ang Ginoo mga kaigsunan. Kamo, naminaw ba mo sa Ginoo? Naminaw ba mo sa Ginoo? Mga kaigsunan. Ha? Naminaw ba ka ta sa Ginoo, no? Tanawin yung Bible. Genesis, Kapitulo 19, versikulo 1. And there went two great at Sodom at Ewer to stand at Sodom. Mga kaigsunan, diha na. Sa diha nga gibisita na. Mauna ning panahon na lagi. Human sa sumon ni bisita na gyud. Ha? Two angels to Sodom. Dahil duha ka mga manulunda nga mibisita. Pag-abot gyud dito mga kaigsunan, gay sugat kay naglingkod manguto dito si Lot. Kay bawo na gyud sa daan, siguro I don't know unsa pud gigamit nila nga cellphone no, nganong nakaybawo pud bitaw to si Lot atong panahon na. Siguro gipadaganan og messenger, daka dito na. Ipa-prepare. Kay mo bisita ang Ginoo. Nagulat-ulat po dito sa Lot. Pagtanaw niya mga kaigsunan, naanag yun ang mga manulunda. Sultian ta mo mga kaigsunan. Bisan sa panahon dito sa istorya na, lahi yun ning mga tao sa Dios. Munayog yun pag-apil-apil sa kalibutan. Tanawar ko ng mga tao sa Dios. Kanang gipanganlag mga manulunda nga gipadala dito. Pag-abot yun dito, ang tibuok surod sa Sodom ug Gomorra mga kaigsunan, nang lingi, tanan, ngunit pinakadabis. Pero ang pinakabati, mao ni, kung lingiun ka sa imong isig katawo, tungod kay parehas na mugpako. Na may panultiyon nga nagsulti, a bird that has the same feathers flock together. Pero katong mga manulunda, lahi yun. Gibisita. Gi-entertain. O niya, niingon nga, dire may matulog. Ang istorya nag-ingon, mga kaigsunan. Dire may matulog. Ingon si Lot, ayaw. Kay lisod dire. Kay sultian ta mo sa Sodom ug Gomorra, ginganlan ni gyud sa Sin City kanhi. Naa na dito tanan. Wa na gipili. Mahayop man nagmatao basta kay makaingon sila nga ang uwag arangkada na gani na nga mura ganig kana bitong butangan nimo volcanic eruption buga. Wa na gyud gitansa na. Besan pagkinsa. Rat sa dahon tanan. Tanawa. Genesis 19 verse 4. Before they had gone to bed, matulog na sila, all the men of the city of Sodom, both iyak, tanawa ragod now, katampalasan na lang yun taon. Mabata man or matiguang, surrounded the house. Kanang word nga surrounded, naagyod sila'y pagnanasa. Ganahan lang kay kuha ni ipunto karon mga kaigsuunan ba? Kumusta man ang inyong balay, kanang old o giyang ninyo diha? Asa ka na sila dasig? Kanang old o giyang ninyo nga naas balay ba? Basig ang ilang batasan pareha sa Sodom ug Gomorra. Instead nga muadto dito kay malipay na manulunda, nangadto dito kay nangitag uwag. Nangita silang fornication. Ang ingon gani sa balang kasulatan, nag-ingon gyud ang Bible. Pagaw sa nang imong magabisita kay amo nang ilahon. Sa inyong balay naman ay tiguang ni bata, kumusta ka? Asa ka sila dasig? Asa ka dasig ng mga tao sa inyong balay, no? Tanawa kung sa gingon sa balang kasulatan. Ang Bible lang yun. Then they stuck the man pagkanindutas sa maong hukom. Pagkabastos naman lang yun po nila atong panahuna. Kay wa naman yun giila. 5 ka bata tiguang mag-inunayay na siguro sila. Bisan siguro ang 5 anyos mo na nga, karong mga panahon na, repetisyon na ni sa una, 5 anyos, 6 anyos, wala na. Ang bakba sa una, mura na ka ng gabula-bula. Kuyaw na manulte. Pero tanawa unsay badlong si Ginoo, ayaw gyud ninyo ni gulata ha. Nga kanang inyong bata dias balay og sa inyong dagko, kanimoy may tabo sa inyo. Sa Genesis mga kaigsunan, kapitulo 19, versikulo 11 nga nagingon, then they struck the men who were at the door of the house, agoy, young and old. Agoy, mo na giingon sa usa ka Facebook nga viral, agoy, mapriso ka. Wa gyud po'y lipod-lipod.
Ay kining mga bata ug mga dagko nga wa gani mga core breakers, wa gyud pagtagad sa Ginoo. Ana, apilon. Naigin mo pag-una-una mga igsunan nga kanang inyong anak kagamay pamingon ay bata pa man na, wa nimo gitudluag ampo. 5 anyos na lang na imong bata, di pa kabalo mo ampo. Uy, di na pwede. 5 anyos kay baw na gani ingon ni Mrs. White nga ang atong mga anak sa tiyan palang daan tudluan na. Kung sabi gitudlo nimo sa imong mga bata, bisig gitudluan nimo nagpagpakadato. Na. Abot sa panahon no, ingon tanaw ang Bible God will strike young and old basta masinupakon sa Ginoo. Mao na initabo. Di pangbutahan sila, di sila kakita sa maong purtahan. Asa naman ning gipangbutahan sila. Muna ako isulti sa inyo mga kaigsunan. Ayaw gyud mo pagyaga-yaga sa Dios. Ang kaluwasan seryoso. Ayaw gyud na ninyog dula-dulae. Kupte gyud na ninyo. Tanawa, the eyes that hates to see your progress shall go blind in the mighty name of Jesus. Sa may gamit aning atong mga mata, munay the forbidden looks. So, kining atong mata, matusukan na lang yun ni madugay sa Ginoo. Sa atong pagkamhimantayon, actually, pwede man ta maging observant. Pero ayaw na lang po naghimantayin nga ang ilang mga weakness, ang ilang makwan, imo po yun ang isulti-sulti sa uban. O tanawa, the eyes that hates to see your progress shall go blind. Mabutar yung kapadugay. In the mighty name of Jesus. Muna exit now. Biyain ang magsigi kag istorya sa imong isig katawo. May paginigtapok niyo, isgutan niyong pagbalik sa Ginoo. Mubalik pa ang Diyos. Mga luwas pa na. Undangin na. Kaya unsay gingon sa balaang kasulatan, come out of her, my people, so that you don't participate in her sins. Kinsa man ang her sins? Mao nang katong giingon sa balaang kasulatan sa pinadayag mga kaigsunan, ang babaeng bigaon. Kay kaning mga taong kanang gisimbuluhan di ang babaeng bigaon mga kaigsunan, ang mga tao nga nakasulod niya, wa gyud sila laing himo magsige ra gyud pagpangdaot sa Ginoo. Magsige gini tag pagpangdaot og tao. Wa man gani na to nagiduol og giampo. Di ba? Giduol ba din na nimo? Si mong office mate, wag gani siguro kakaampo ana. Kasilingan nimo, wag gani siguro takaampo. Pero og balita ganing nga negatibo, halap ang atong mga dunggan dagko pa sa mga balon. Pero dagko kay tamaminaw. Pero tanawa, panggawas mo ana nga mga pamaagi. Para di ta ka-participate sa sala sa maong babaeng bigaon. Tanawa sa iyo sa blang kasulatan. Genesis Kapitulo 19, versikulo 13. For we will destroy this place. Amen. Gubaon sa Dios kining kalibutan. Asa mo kamutago? Because the outcry against them has grown great before the face of the Lord, and the Lord has already said to destroy it. Nakaplastar na ang Ginoo mga kaigsunan. Og naa na sa balaang kasulatan, that time will come, ang Dios munaog sa ikaduha, og iya kining hukman ang kalibutan, apilon kadtong mga mata nga gipangbawal. In the time of Sodom and Gomorrah, they broke the forbidden eyes of God. The central part of God was to look at them in their prosperity. But they broke that core of the eyesight of God. Naghimo silang ilang kaugalingong talan-awon. Usahay madanios ta sa mga butang sa kalibutan. That's a forbidden look. Ipinagbabawal na tingin. Kung sa iyo sa balang sulatan, set your hearts on things above. Colossians chapter 3 verse 1. Niyato kasing-kasing at unahuna iplastar sa pagtutok sa Ginoo. Tanawa, when they had bought them outside, one said, sa diha nga niabot na gyud ang panahon ug ang takna ingon ang balang kasulatan,
Panglakaw na mo, dagan sa inyong kinabuhi, run for your life, ayaw giyog tanaw sa luyo. Don't look behind. Mao na'y forbidden look. Ingnon gani ka sa Ginoo mga kaigsunan, bisag unsa pa nimo ka makasasala. Ingnon gani ka sa Ginoo padayon na ugayon ang pagpakasala. Ayaw naglingi-lingi diha. Ayaw na nagbaliki nga ingunahan ni manggod. Ayaw na lagi na. Dili na namo gikinahanglan sa Dios. Ang gikinahanglan sa Dios mga kaigsunan nga ikaw mismo mututok na ka sa Ginoo. Ingon ang Dios, tanawa, panglakaw mo. Run for your life. Klaro kay gisulti sa Ginoo, wala ningon ang Dios, run for your family. Dagan para sa imong pamilya, wala oy. Ang Ginoo nagmando kang Lot og sa iyang pamilya, dagan para sa inyong kaugalingon. Mo nang ang kaluwasan individual, pero magtinabangay ta, dili ta magdinautay. Magtinabangay ta, gingon sa bilang kasulatan, no? Oh. Ayaw mo hunong bisag asa. Di kay muhunong din, kay mangdaot ta. Muhunong din, may istorya na punta. Tanawa. Tanawa ang dimando sa Ginoo. Lakaw mo, pagdagan mo para sa inyong kaugalingon. Look at Jesus. Look at the cross. Tanawa ang kalbaryo sa cross din ng Diyos nagpakamatay. Where Jesus died and was hung many years ago. Nganong kinahanglan nato tanaw ng cross? Nganong kinahanglan nato tanawon mga kaigsunan si Jesus Christ? Because God is looking at you. From that heavenly kingdom, He is looking down to you. Gatanaw ang Ginoo diya kanimo. Gamonitor ang Dios kanimo. Kay dili siya gusto mausab kining istorya nga gipadaga na ka. Ningon ang Dios, lakaw og ayaw na pagpakasala, maglingi-lingi pamangyog ka oy. Tanawon sa inay tabo. Munang that's the forbidden look. Kanang bitong daghan kitag tanawon sa kalibutan, magmahay gyud kag padaganon ka sa Dios abot sa panahon. And what had happened? But Lot's wife behind look back and become a pillar of salt. And she became a pillar of salt. Nahimo siyang puste sa kaparat. Suguon na gani ka si Ginoo nga mulakaw mga kaigsunan. Muna usaya nga itong kinabuhi parat. Giingnan mo ka si Ginoo. Street imong tanaw. Ayaw na to tanaw tong ingunani ka, kadaghan man imong mga enumeration, wala man enumeration. Ingon ang Dios, lakaw na. Ako na'y bahala diri. Pero tanawa si Lot mga kaigsunan. We don't know what are the reasons behind why she looked back. But in looking mga kaigsunan, doon na siya bati nga naa pa siya gustong balikan. Wata ka balog unsa? Bisag unsa pa nimo na kay gugma imong mama, bisag unsa pa na nimo kay gugma imong papa, bisag unsa pa na kay gugma nimo imong pamilya, bisag unsa pa na kay gugma ang imong tibuok, kabanay sa panimalay. Pagmoingon ang Dios lakaw na pasagde gyud na sila. Basta moingon na ganing Dios lakaw. Di kaya akong mama, akong papa, wa man ituon nimo, di ala forward. Pero karong panahon na, ayaw sa nagundangig ampo imong pamilya. Pero muabot na gani ang panahon, ayaw gyud na batasan na nga mura putag napati-impati. Wala oy, sunda ang Ginoo. Pag muingon na gani ang Dios nga lakaw gyud. Ayaw na gyud atras diha mga kaigsunan. Dagag mga entertainment ning kalibutan na. Dagag mga nindot nga mga talan-awon ning kalibutan na mga kaigsunan. Dagag makapa-entertain mo pero timan sunugon ra na sa Ginoo. Sunugon na sa tong Ginoo. Our God don't want to judge you with fire. Our God don't want to judge you with a look of a fursing fire. Munang ang Ginoo karon makigsunan ningon, ambi mong kamot. Guniti ang kamot sa Dios nga na ay tatak sa lansang sa kasalanan. Guniti. Kay gusto si Ginoo makigsunan nga inigbalik niya. Ikaw iyan ang magakos. Mga igsoon, naghandom na gyud ang Dios nga ikaw iyang gakson. Naghandom makang mugakos Ginoo. Don't do that forbidden look. Don't look to the right, don't look to the left, to the right, front, back, look above, and God will bless you.
Jesus is waiting for you. Munang awit mga kaigsunan. Ang Dios kanunay nagpahinumdum kanimo. Look at me, my son. Look at me, my child. Look at me, my daughter, because I am looking for you. Ang Dios gatanaw kanimo. Magabuta. Amahan namong balaan. Salamat o Dios ngang imong mga mata wa gyud mibiya nganhi kanamo. Bisan sa among pagkamakasasala, naakas kanunay nga nagpadasig kanamo Dios. Na ikaw ang Ginoong nagpanalangin sa matag usa. Wala kami mahimo wala ikaw. Busa kining tanan, among ginapangayo ug tabanging among mga mata nga among tan-awon si Kristo sa Kalbaryo sa krus ug nagulat sa matag usa kanamo. Sa pangalan ni Jesus ang personal maluluwas. Amen.